Ano yun, paglaba? Anak, pag... Agoy, nabasa agaw mo anda. Shout out ko ni Joey Sherdan, tanaw mo sa iyang YouTube channel. Hirom na yung laba na ay. Dahil lingkuran na no? Dede ko. Basa na. Labat ah. Mabawa ah. Atong pagbuhaon. Na. Wow. Ayos ay. Butang na. Yes, kayo. Kanta-kanta po, dugan. Ay, labandera ba? Kamao ka to. Ika. Kanta-kanta sa usap mo laba. Tadanan. Ano sa'yo? Ayun sa taon. Muli ko. Asam ka muli? Muli na naman. Nauli na. Sumensa. Di pa, uy. Okay. Sige mo. Wa kay quarantine pass. Ano man. Diru, diri suko mo laba ay. Ay, bras, ay, bras, ara. Hindi mo ng braso. Dara. Ato ng braso ng konti. Ako nga pa na So, karon guys. Naanon paglaba. Ano yun, paglaba? Anak, pag... Uy, nabasa agaw mo anda. Pila ba na? Labi po na. Pilon. Ay, sabon tayo puti. Oh, glass. Go. Nah. So karon guys, may nana ba? Nga naon rin din ang laba. Naon lagod. Uroy. Aron, no. No. Aron. Okay. Mahaw taron. Ako man ani ron, mahaw na pag may. Ang daanan sa tumat. House. May sabon daw. Lagyan eh. Piyo, laban na pa'y tago, short. Ganawa na. Da, balihan na po na. Da. Ang danay. Ang resulta ni Unja. Okay. Gumar. Ha? Gumar. Ugaw nga. Please, aka ka nagligid-ligid na mayot siguro ka. Baka bumayot. Sa. Ug ikaw hinoy mong bayad hinoon sa laki. Patay ko. Laki mo sila mong ganahan. Bagog. Wasak. A few moments later. So, karon guys, kay huwag mo na ba? Ano mo nang ihay-hay? Ano nilaban? Yeah, Ito. Okay. So, may hanger. Wait po, manda ayaw. Okay. So, karon, Ayangin nagano. naik ko. Yan, no? Di po ka mo hangir ko lirot. Ayos, aga. Teng. Masakay rin tadi ron. Buang bung hanger. Uy, di mo matangtang.
Nah, Minsan paghangir we. gina ano? Daon. So, itong terongon. Kana. Oh, dah dili butang. Butang. Dire. Oke. Ada. Uy, dali lah. Lagi bukuan. Hai. Tidak shoot. Mana? Oh, naik. Enggak mar. Ayo tanah yang penting Nah, di dalam hagbong. habong. Oke. Kapan? Anglas. Box. Hanya dia udah Oke. Dapat sini nak nonja. Oke, Lagi yang sini nak. itu arah. Satu Jordan yang sini nak. Sendiri. Ayo, Pak. Kita. Nah, Masih nak Jordan nak? Jordan makanya. No, Kinsa na katakan nak? si Kustojo. Mam Ajil. Oh, Mam Ajil Kustojo.